Kuan lagi. Trabahado. Regular. Hi ma'am, agay kay. Taktagan kay dagko. Vlog ko nga kuan. So si Ma'am Josephine. Ikaw mo i-share ang imuhang sekreto nga nakahalin ka para maka-inspire ka sa mga uban ba? Sekreto ano niya sir, hindi na ginigagawa ko. Ang sekreto, beauty. Sige. Ang dagan mang-inquire, ano na? Oh, smile lang na mo. Dire partner basta naay makahalin nga brokerage. Mag-fill up sila aning brokerage commission declaration form. Muna siya ang fill upan pagpakahalin para awardan. Awardan na siya of dito sa Wall of Success sa likod ni Sir Ray. Mura ka na igignahan. Kasama imong gusto mga dako ka picture. Kami itong frame frame. Frame. Thank you kay Sir sa pag-map sir. Wala may ka map gabi kay wala ang map taguan sa hay. Sir, ano sir? Try. Morning ang kuan kani si Ma'am ang buyer, then si Ma'am Josephine ang agent. Lagi ba? Sorry kayo, lagi ba? Para ang uban po mga partners nato dre ma-inspire. Karon ako man interview si Ma'am. Yung isa yung sekreto ano sa iya ka ni palit Ma'am. Ano sa iya ka ni palit so ato interview niya si Ma'am. Sa So, mga partner, nag-print lang taog certificate kang Ma'am. Ayan. Process mo sa isa invite niyo Ma'am. Jerry Jan. Chili na sir? Araw-araw mayroong chili. Yes. Ayan. So, Germain, I am your CEO of the kumpanya and Sir Edwin is Chief Operation Officer sa Mindanao Operation. So, thank you so much. Salamat kayo. Ayan Ma'am. Congratulations Ma'am. Congratulations. So sila nang lakaw na sila. So continue ta for orientation. Ayan. So muni atong company Ma'am, GemC Realties. Muning giingon ni Jack Ma nga if you cannot able to find a way to earn money while you sleep, then you will die working. Pag mudako na po imong team diri Ma'am, unit sales manager ang imong padulungan diri sa atong kumpanya. Si Ma'am Elisiba nag-join na sa mga kapartner sa yan. Nag-fill up na siya for accreditation sa GemC Realty mga kapartner. Ayan. Dayon mga kapartner, mamahaw ta. Oh. Mga kapartner, ongoing ang atong brokerage training. It happens gini siya every Thursday sa alauna sa hapon. Gina-train na mo ang mga property specialists na makabalo sa auto pamaligya aning brokerage. Dahil magpabaligya sa inyo ang yuta, whether they like it or not, bayaran ni siya pagbaligin sa pangan. Oo. Muna ikaw karon na ahinte, for example, dili mo bayad ang tag-iya sa taxes. Dapat bingon sir, kanang mo bayad ang capital gains tax ani. Kompleto ni taxes, updated ni. Nani kahit sa pakon. Wala pa ni labot sa real property tax. Ang capital gain dito na siya bayaran ni Pauline. Kinsay mo bayad ani sir? Si owner. Mga partner, mao ning apply ni Ma'am Josephine Madhos. Yes.
Iya, bawa dia Sa commission. Ay, nakain na si Mo tay ganyan dire gani. Dili, tarpulin ako kay istorya may Ay, kasal. ano may commission di ba? Hala, commission. Ako kabaluan kahalin siya. Gamay lang. Start sa... Gwapa ko na yung ano kalimot tungkol sa mga downline ko. Tagan mo to ako na tagan. Nasa, kwan, group chat. I-congratulate mo siya. Ayan mga kapartner, good news is another kwan na pod. Transaction today. Kani, mo ni tig pakpak ron. Pakpak mo ha. Papa mga binairan. Papa mga full timer. Asa nga kuan ni sir? Asa ni nga rentals ha? Sa Grand Europa, pangalim ka na ko. Ay kato imong ingon gipon nga ibaligya unta. Nga rentals po siya na kuan. Pila to gani? Katong blue ba ba sir? 9,000 naman. Ha? 12,000? Oh, pamustay lang yung rentals. Oh, kisay maka 12,000 ya. Oh, 12,000 na ilang rentals. Ano may sakto millionaires? Pwede yung magtang pagkaon. Yes, Sige lang pa boy. Panay magaling. Halin dos ba? Ubay na ganyan yung hatag karon. May karon ang kalakaran mga kapartners sa JMC. Yes. Dapat brokerage karon rental. Thank you, Cass. Love you. May pagpagka na to sila kay nakahalin. Yes. Amazing. Wow. Isa man na nagboy dire. Ikaw na Budros? No, kayo ka bro. Ay, ani. Gusto ko nga mo share mo gamay para sa atong mga kapartner ko. Giunsa ninyo nga nakakita mo tuan ka ng client sa rental sa Thank you, asa man Cass. niya ang market yun strategy. Marketplace ra. Posting good. Posting. Kung sa mga oras tig posting ma'am? So, gagabihin sa akin daghan gid ala yung Gabi ka tig posting? Karang pag gabi daghan na Sir Kendro, istorya ko. Anong oras asa oras tig posting nimo kay para makabalo Ay, ko dili uban ba? kasi kay pagkabuntag mo nang posting og trabaho ko gyud ako. So usually usang oras ka tig posting sa orasa. Sige, isa ni kay sir. So ibig sa buntag, ya pagkahapon ay gabi daghan na kay inquiry. After sa breakfast. So mga ka-partner, si Ma'am Rosie magposting sa iyahang kuan is alas 9 niya pagagabi daghan na guys mga ito. Dagan ko rin gabi sir ning ano. Listen mga partners, tip ha. Ang sekreto na gyud para makakuha mo buyer, posting na gyud tao, ano gila. Yes, always na biga posting. Dayon si Sir Ken, isa po ni sa atong mga ka-partners na Sir Ken. Kanang property nga imong listing imo ginaginaan. Yes sir, before na ako isa-ito ang client, ina-check in ako ang property. Asa makakuha ng listing ana? Lagi sir, sa mga area. Sorry, gyud. Gusto na ko po, na kanang kuhan yun siya Tigilan gyud direct ko. imo direct gyud imo makuan. Kay lisod man kayo mag-site ka rin, dili ko kakabalo gasang property. Kinsa na mga So kasagaran magkuan ka ng listing ka ng mga subdivision, dili ang uban man gud ang halimbawa na mo uban, diya sila manguhag listing sa kanang marketplace which is nanapoy naggunit po nga mga agent pero sa imuha is atoon yun mo personally ang area. Yes sir, kung mukuha ka sa marketplace, dako kay tendency nga dili sila direct. Dili ang mga agent. Connect ba sir ba? Nagisod kayo sa inyong kuhan. Yan. So, mga partner ha, yan na inyong buhaton. Magsuroy-suroy yun ta para makita tag listing. Okay. Si Ma'am Christy, morning katandim ni Ma'am Rosie. Marami sila, kuha sila, Reyna ng rentals. May kani sila mga rentals. Yes.
O ba? Kada adlaw gyud. Ba? Magandang Mm. So sayo lugar mo. Sayo lugar mo ni Ano ba? Silingan mo ni Ma'am Rosie, layo ra. 1.6. Wow, amazing. Agad. Yes. So unsa may imong kaistorya sa ato mga ka-partners? Unsa man? Ah, ana gyud. Ito, ana gyud no. So mga ka-partner ha. So nag-share sila sa ilang mga story nga bago sila nakakuhag mga sales. Rentals is naghago gyud sila, oh. Nanglakaw gyud sila. Mm. So, ako nga tuunan itong area, basta one yun, manikamot yun sa kong client nga. Ako nakikita. Mm. Bitaw. Ano na yun? Yung direct owner ko siya. Direct owner no. Mag-negotiate mo na yun ang owner. Ayan. Ayan mga ka-partner. Ayan si Ma'am Christy. Hi! Ma'am, pansang. Si Ma'am Rosie. So mga ka-partner, mo ni silang nakahalin karon ng rentals transaction. Successfully. Pila gani ma'am? Pila gani? 12 12,000 kasi mga taga ng 12,000. 12,000. Ah? Namay na, wala mong isa ka agent. Wala yung Okay lang, okay lang. Hindi mo na, litikan na ninyo. Pero ang tagiya, yun sa mag-rent ka mo, inyo ha, renter. Sa rent. Pan mo diha. Dahil nagbit-bit ang pan. Pan mo diha, pan. So, ma'am, ang sekreto yun ninyo is posting. Dayon, katoy mong gingon ganihan. Direct owner ya. Everyday yun mo galakaw. So, sa Domingo, kailangan kami basta na ipag-inquire, ma'am. Ba? Gusto ko ano nga. Sige, ito ang puyo ka sa ila. Pero mali na yung rental. So, sama mga posting ko, tanan mo ginamo sila sir. Asa amin. Puyo ko doy, nung sa mga Oh, isa mong di pinakauna. Nya pilay budget nila Pilay budget na. mo. Pilay budget mo ma'am. Basta sa location mo gusto. Basta Basta na mag-looking for sa sa mga market naman ay mag-looking for. PMCent dayon na. PMCent dito din may sumut-sabot sa tuan. Private pieces na may So, sumut-sabot. nakasagaran ka ng mag-looking form. Kuhan ko na, katong renter ka doon. Napo sila ahinte. Wag ila luto karon nila mo ma'am pilay budget din mo ma'am. Ah. Kasi okay na basta na mo update ko karon na. So, diha mo sa kanang group, sa mga groups? Oh, di sa mga Pero kaya siya, rental. Hindi ka na. Mag-take ka na. Pero kami na yun. Saka Pakita sumala, sa mga tulong ako. kasi sila location. Kasi sila gusto location. Oh, lugar sa ay ano may tabo na mag-message na looking for rentals. Budget. Inyo din na may message. Message ba? Asa may mo gusto? Pila may anak yan. Message. Pagka anak din nyo, kitaan nyo. Huwangan yung pagkita o buwan na kasi Yan ba ni karon sir kay madawag ba dito sa ako sir na. Okay, ang imuhang wall manggot, kanang wall mo sa Facebook. Basta na gani kay naman dito mga tawag ano kanang mga achievement ba. Oh. Makabuild ka sila trust labi na pagtanong na reality good. So grabe no, amazing no. Sunod-sunod na pila ra to kaadlaw. Nabawian. So, ang 2,500 na less than daw dako. Oh, nice. Yan lagi ko nga basta nga to napay transaction nga. Pagsigot Ang importante mo kabalo na malipay kita makarawat taga kay. Dayon nakaulahi sir. Yes. Nakaulahi ang kita sir kay para sa residency ko na ko sir. Ako ko daw tayo ng dito kay nakapos din ako sa residency. Yeah. Okay, yeah, di ba din ako. Kana basta nagubuan. Tata. Nagtuna tinang tito nagpuyo na gyud. Pero gawit pa ko after 1 to 2 weeks pa kaya pa nang makuha ang mga finishing. Pila man, pirma. Pero na. Lahat kini sa pasando na ko. Listing ko na ako. Ay, mga ulaton. Kuan ba mo kanang down na apply ba mo? Dili lahi ra grupo. Nagtandi, pareha ni may tabuan nila, dili sila parehag. Dili lang yung regular brokerage. Kani ang online. Ada Sir Nico. Gani sila nga tamlin. lagi no, amazing no. Yan lagi tago, family ba? Di kay kung asa imo apply, dapat dito lang ka. Yan lang. Yan mga partner. Go lang.